Hi guys, mayong adlaw ka natong tanan. Welcome sa among bukid guys. Di ay may karon diri guys sa balay sa among ayaan uyuan mga guys. Kay magluto mi og atsal or pickled papaya ba. Pangandam di ini sa katapusan sa among ayaan katong igsuon sa akong mama ba nga namatay. Katapusan man ika-Domingo unya karon namuhimuon ang atsal para ika-Domingo puhon mulaot na og musamot na jud kaayo kalami ba. Sa kadtong nangutana ba, nga kadugay man sa katapusan nga unta, si Mana naman nilabay sukad gilubong among ayaan. Ingon ani manggod ni guys, gipalabay og usa ka si Mana, usa gisugdan ang pangadji niya. Kay mao pa man pud paghuman sa katapusan sa usa namong iyaan ba nga namatay didto sa luya. Unya sa mga karaan man gud, ngil-adnan isumpay ang pagpangadji kay hiwat ra ba. Ya basta maoy kinaraan, subay lang pud mi sa kinaraan, maumay na anda namo. Aw sunod lang jud ta, wala man say makuha nato, di ba? Unya, di ana nagbanggod na mi diri sa kapayas. Credit to the owner of this papaya or Aldi family. Grabe mauwaw na jud mi ba. Walay puas pasalamat nato aning pamilyaha ba. Gitabangan namo ni og trabaho diri para dali ra mahuman ba. Basta magtinabangay lang jud sa pagtrabaho. Kilab ra jud kay lain may magbanggod sa kapayas unya lain pud ang maghiwa sa mga lamas. Naay tig style sa mga lamas diri lain-lain pulma sa lamas ba. Style sa paghiwa gani, among kaliwat iyaan ba. Siya nay bahala mo purma ani kay banggiitan baya ni nga kusinira diri Basta talented kaayo ni siya. Dako kaayo kalahian sa bukid ug syudad kay diri sa bukid ingon ini nga sitwasyon tinabangay sa pagtrabaho dili na kami still mangingon patabang ka kay mobulunter man ta sa tagsa sa kugalingon para dali mahuman. Maunay ginaingon sa kadaghanan nga magbayanihan. Tinabangay ba kaliwat o dili kaliwat tabangan. Kay wala man tay laing masampit mga silingan. Maunay ginaingon sa katigulangan nga love your neighbors as you love yourself. Kay imong silingan ug naa lang jud ikatabang mutabang jud na. Mapinancial man o moral mo support jud na. Ingon ani diri sa among bukid, ambot kaha diha sa inyong lugar. Basta lain-lain man gud pamaagi kada lugar basta diri sa bukid nindot jud. Taga bukid ra pud makarelate sa akong gitabi karon. Unya kining atsara himuon nato ni simple ra gud kaayo ni mga ingredients ani inato ra gud gisahon ra ang mga lamas ani para humot ba ilunod tong tanan lamas dayon suka daghanon butangan kamay gamay asin unya ukay-ukayon paabuton makabukal dayon haonon ingon ana ra gud simple ra kaayo ang uban dili man gisahon ang lamas diretso ra pero diri sa mua gisahon jud na para mohumot ba. Basta atsara ni nga papaya panghimagas ni ba lami unya organic ba jud di jud ni kamahayan kanon kay lami man ni labi na ang nagluto ani maayo kayo mudala og timpla perting lami hasta ang nagluto lami pod huy naunsa naman ni bitaw kamo diha nagtan-aw ani pwede ra jud kayo mo mukaon ani dali diri ika-Domingo puhon be pwede ra jud kaayo. Di ara o giukay-ukay na ni Inday Sali ang lamas unya gipaabot na lang nga mubukal kadiyot ang suka dayon kung makabukal na aw haono na dayon iipon na sa papaya nga ready og limpyo na gikupo